Straight to the Sa di point. pata mo balik sa mga isgutan ng political. Bugat man ni ato mga issues, mga higala nga mga panghitabo sa atong nasod, sa atong lungsod, sa atong syudad o sa ato mga higalang probinsya. Dili sa ta mga kaigalaan kay niya may lulo nga kini ni ang sa kadugayng panahon karon nag-edad ng 68 anyos naka-decide na gyud nga magpatuli. Kani adto dahil pagkagamay pa niya sa atong nakuhang background. Ato kuhaon ang report ng taon-taon. Si Idol Tweety mo ito adito kay atong hinabion si Lolo. Tatay latingan. Kinini ang pagkabata pa din niya. Kay ba kita mga bata pa sa una mga kaigalaan. O ang uban ana, na uban nga tulion gyud daan pagkatao gituli na daan. Na may uban ana. Napoy uban ana kani pagtuli gud mga higala. Na ani biblikal ni mismo gani Jesus Christ gituli man to. No? Gi-present man to sa templo. Pag ikawalong adlaw mao na ang tradisyon sa mga Hudiyo. Pero duha ka mga rason nga no mapatuli. Number 1, religious nga aspeto, ikaduha ang hygiene. No? Mo nang patuli ka kay lisod po kay wa ka matuli kay mura man kuno na og nga. Unya pagkabata gud nato mga higala ang uban di pa mo grade 1 tuli na. Ang uban mo grade 1 mo grade 2 na. Pwede bakasyon tuli. Ma-pressure ka man gyud ka magpatuli kay sungugon man ka nga pisurit. Ay ni si tatay kay wa man ni ma-pressure siya no. Pero sa istorya ani kaniadto nakalinya na kuno siya mga 14 anyos dako na 14 anyos. Kay matuli ta kasagaran elementary man. Unsa mang elementary kana elementary 7, 8, 9, 10 ana. So kana man 14 dako na pero paglinya day kuno niya kay kanigong sa probinsya nga tuli god mga higala kaniadto tungod man gud ning pakang. So mo nang medyo makahahadlok sa gid hinoon. Kaliman ka ng pakngon ka diha ay tuli, no? Unya naglinya na sila karon wa mo dayon sa tatay kaniadto. Matud pa mga higala kay kana gud mga kana imong mga kauban gud sa pagpatuli. Duha man ka klase sa amo ang tuli. Nay pakang do na poy kadlit ana. Unya human kadto to ang manunuli sa amo. Usap-usap man tugos biyabas na niya mo ibutang ana. Apay bukbok sa lubi mo po ibutang kay tambal ko no. So inana man sa probinsya na makatabang ana kung ang imong kauban sa pagpatuli nga mga ligo na ligo daan kay mo patuli. Ang mga kauban nimo labi na to naguna mga isog. Ikaw po nagsunod maisog man sa kaki. Ang problema mo na kay ang naguna dito pagpakang hinihilak. Wa mo dayon, Okay ni tatay mo, wa mo dayon. Ni karatel og dagat. Wa gyud dayon. Karon, ang lapu-lapu mga higala kay karon minanay mga buwan sa Abril, Mayo, Hunyo mao na ting tuli gidron. Okay, summer man. Igo-igo mahumang klase, tuli sa mga estudyante, mga bata ana. Now, ang Lapu-Lapu City, doon na sila mga higalay programa nga katuto ang mga guwang-guwang na pag-encourage sila nga magpatuli, tagaan o 10,000 sa city government, katuto ang magpatuli nga tiguang-guwang na. Pero kung senior citizen ka, 20,000 pag ihatag, dako-dako. Ipahibaw ni sa barangay, nga maune, doon ay tuli nga libre. Unya, gawas makalibre pagkagtuli, doon na pa 20,000 sa mga senior. Pero katong mga edad-edad niya, mga 20-30 na, 10,000 inyo. So, kini di ay problema day, no? Usag din makapaisog sa tao. Kaya kinis tatay matod pas nung initial nga report nakuha. Problema man sa naputan sa kurinti, ikatulo kabuhan na maguno karon. Isog sa tatay, pag-ingon nga, doon ay libreng tuli og muhatag og 20,000 sa magpatuli nga senior citizen. Dito na mahigala. Si tatay mga kaigalaan nagkahuna gyud kini. Sulbad ang krisis. Alin ka may gilayon man kuno ning ila di ay balay ni tatay. Ni adto sa Hopes Dome iyang gibaktas aron nga magpatuli. Asa man tong picture ni tatay dong be. Ato sa tan-awon dong be. Kana ayaw lang ipaklarong naong kana. Kana kay ato lang proteksyonan po sa tatay taon. Mao ni. So nagkahuna siya inday kin nga pita pa ita nga naputlan matag kurente ini. Ini ang problema gyud mahigala makapaisog gyud. Wa ba ka maproblema mga doktor og unsa ba katong gunting gamiton di ba ka
untol mga higala. So nakunahuna si tatay nga mo baktas gud siya padong sa Hopes Dome. Baktas gud siya dito mga kaigalaan sa Hopes Dome kay nagpalista siya. Og mag-qualify ba siya? Kini mga programa sa Lapu-Lapu gud. Abi nimo na po'y daghan nga magpahimo sa ani Indaykin. Kaya naman po iba niya, sige siya magpatuli ta. In fact, doon na day natuli po niya duha nga mga pisurit sad natuli apil ni tatay pero doon na po usa na palista dito pag check na tuli na magandaan dili ni pwede. Doon na usa nga gibalibaran kay ang pagkatuli pakang dili kayo maayo nga pagkatuli ba ingon siya nga pisot siya gi-consider mas doktor day dili na ni pisot kuha na ni tuli na ni. Alim ka mahigalang isog to ta medyo kwantong usa katong disqualify gahapon man hitabo gidisqualify kay medyo marukuyon to kay kaya mo sa kamarukuyon ha en linya sa dito ang iya kuno wa kuno sa matuli pero dunay tuli nga kuanday pakang to nga tuli wa maayo pagka pikas to so murag may pagka ug tan-aw nimo medyo pisot-pisot gamay nga magtuli gamay murag pagpalista kapil pagpalista day wa dawatas doktor ingon doktor dili na ang among evaluation ni tuli kagyod no tuli ka niya pagtan-aw pa naapay bulitas. Kaingon matay kini tawhana marukoy ni wa apila. Pero kadtong mga tarong nga ni adto gyud kay nangyawat pod lagi 10,000 gud hagog bog ni kadawat 10,000. O kinis tatay 20,000 gyud ang nadawat mga kaigalaan. Kay nagpalista gyud sa dito mga higala. Nagpalista gyud. Pagpalista, gi-evaluate, pag-evaluate, sus tinuod man pagtan-aw. Wa man gipisulit man gyud. So gituli gyud. Asa man to pictures pagtuli dong? Right? Okay na ka. Sus pagtuli dito tatay, murag bida kay. Tanaw mo? Gwapa para bang nurse nga nag-assist. Ang uban nga tanaw sa si Jesus Minyaw kana lang pong nurse mo assist pwede magpatuli tag-usap. Tatay murwa sa kasabot sa gibati kuno nga murag kana na ang mauwaw ba ka siya mukuan ba ka siya pero wa say na hims kay 20,000 gud anya gihuna-huna pod anak kay nga sulbad yun akong problema ini kay do na may bayranan sa 43 ka buwan day kuno naputlan siya in taon halang nga ako ang tuso na ning uwaw batag unsa ba ka aning kalakiha basta kay kinay gyud og sa kanta patong Goliath sulbad ang krisis. Kawag human na ning tuli mahigala nakadawat gyud og 20,000 si tatay. Gitinuod gyud. Asa man tong pictures 20,000 dong. May ipakita ka. Haya. 20,000 gyung malabo ang nadawat mahigala ni tatay. Bida sulbad ang problema gibaktas gyud niya day tao na. Sige padana nagdana sa daan og kanang t-shirt nga dako ang kaang taon sa pag-uli pero malipayon kay tatay oy. Why nagkuyog niya pagpadong dito day ni baktas na siya dito kuno huna bisag kini. Panahon na gini ako ning i-take ning opportunity na gyud. Ako i-take ning opportunity nga makaadto na gyud ko. Pag-assist dito day unsa man ka madasig ka patuli ani kay nga gwapa ang nurse or mura kag mauwaw or unsa man kay. Nakapatuli pa, nakakwarta pa. Nakapatuli na, nakadawat pa gyud og 20,000 pesos. Pahalipay mga higala. Astilan ihap den kwarta oy. Kisay mo hatag nimo 20,000 ang panahon labi pa na lisod ang panahon mga sukid di paminaw. Nya kana nagoy instant nga 20,000. Straight to the point. So pwede padili pa day ulahi ang tanan bisag 68 anyos ka na nga magpatuli. So karon og doon natin mga pisurit, no? Diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu, pagdasig kaninyo nga makakwarta. Ako lang ipatabunan ning naong ni tatay pod mga kaigalaan. Kay kinini ang naman gyud, no? Success gyud sa gahapon. Kaya pabantayan gyud ning maayo, di ba ka kamatisod? Pero at least doktor naman gyud dituli, no? Lahi man tong kaniadto gud mga higala amo tuli pakngon ka.
Di gani may gala kudlitan ka, medyo kuan man ya katong mga manuli sa una, kudlit ug pakang human ka na ramong dahon sa biyabas usap-usapon ibutang anang kuan. Tambal po sa samad hinuon na. Tinuod ka na, ako nagsuway mo ko ng tambal-tambal ka nang tagabukid ko ta. Imong usapon ka nang sa biyabas, ang iyang duga mo imo itambal, undang ang dugo. Duha ka tambal na sa amo, kanang biyabas o kanang ngan helicopter day. Nga tambal, ha? Dahon niya po na, imong kusukusuhon na butang nimo sa samad. Undang. Pero kaninoon, doktor naman yun na hinoy nagkuan. Yan ni ay nurse. Medyo tatay mo nag, gikulba hinam siya mga higala. Oy, mura siya og kuan, ha? Anan ba yan paminahon ini mga sukit ng paminaw? Pero di ta maglangan kada naman sa Idol Tweety sa atong linya atong kaon ang report mga kaigalaan. Aron na to ma-interview pod si tatay ha nga nakapatuli na nakadawat pag 20 minutes. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Radyo Man Attorney Rufil, live and direct mismo diri sa Sulambay, Kalawisan, Dakbayan, Lapu-Lapu, kung diin at huwag yun yung bibisita si Tatay Alfon. Ayun lang ikon ang tibok ngan, Twitch, ang tibok ngan, ay lang, i-alias na to, no? Attorney Rufil. Asa apelido, ilang isaba. Alfon lang atong tawag. Okay, sige. Alfon lang tawag na to, Attorney Rufil, sa 68 anyos. Nga kini siya, Attorney Rufil, mahadlok gid ni siya tuli. Apan na sa pagkakaroon man gud Attorney Rufil, mura man gud siya hadlok na kay pirmi man daw siyang mabiyaan sa babay sa una kay igli daw Attorney Rufil. Igli Attorney Rufil. Mura man daw mo atras ang babay Attorney Rufil. Kay wa man lagi matuli di ay. Dayon dili man daw na mao ang kuan na Attorney Rufil na dili ka mabuntis sa Attorney Rufil kay nakabuntis man ni si tatay at na. Kay actually atras pod lagi Attorney Rufil. Dayon gibiyaan pod lagi siya kay lagi pa say igong kusog at Attorney Rufil nga magpatuli. Nang naglisod po gyud siya pangitag babae Attorney Rufil. Apan karon Attorney Rufil nga natuli na siya hala dasig naman kayong ngitag chicks. Aya. Dasig naman kay Attorney Rufil. Ato nang gikay nabi ganina pero dunay dako pod nga hinungdan Attorney Rufil si tatay ngano pod aside sa ganahan na pag-gyud siya matuli Attorney Rufil, kaning kantidad niya nga dawat iya pod yung pataod sa iyang kuryente naputla na siya usa na katuig Attorney Rufil. Usa ka tuig na di ay? Yes, Attorney Rufil. In fact, Attorney Rufil kani si tatay kailag gyud kay nimo kay gikan pa sa laing planeta hangtod naabot ka dinhi nga nahimo na daw kang station manager. Gisundan gyud kay Attorney Rufil hangtod sign off gyud. Ato ang sibyaanan na Attorney Rufil mao gini ang gipaminaw niya sa pagkakaron kay wala man siya kuryente apa naaman din iya mga igsuon na iya mga parente Attorney Rufil nga avid listener pod sa tuang sibyaanan na mo nang pakusgan na lang ni ang kining radyo dinhi sa iyahang igsuon nga isa Attorney Rufil ug dinhi na lang intaw siya maminaw kay lagi wa si kabayad Attorney Rufil moto pagkahibaw niya nga naay challenge Attorney Rufil ba na ay gihatag nga challenge ang kagamhanan po sa Attorney Rufil hala nagpatulis si Attorney Rufil ay bunti sa 20,000 pesos nga iyang makuha nga sakto pug yung kantidad Attorney Rufil nga makapataod pud gyud siya sa iyahang kuryente balik kay naginusara ra man ni taon pud ni si tatay mo tabang lang ang iyahang igsuon diri nga tapad sa iyaha ya dayon ang iyaha po nga kalingawan Attorney Rufil pamasura siya ipatimbang ni Attorney Rufil aron makakwarta pud siya ginagmay apan kay ganahan man gyud kay siyang makahinabi Attorney Rufil nang hinam-hinam na gyud siya Attorney Rufil nga makahinabi ka ba kay murag dugay-dugay na gyud siya nimong listener Attorney Rufil nagsugod pagyud ka nagsugod pagyud ka sa media Attorney Rufil nakasubaybay na gyud si Tatay Alfon na sa imo. Karon nato ang hinabihan Attorney Rufil aron hibawan pud gyud nato kung sa pangiyahang mga lain pa pud nga habig kabahin na ning nganong karon pa siya pod nakadesisyon nga magpatuli nga ingani na yung edad sa 68 na siya diri sa kalibutan Tay Alfon. Maayong buntag live and direkta sa DYH Chairman Cebu Saya sa 93.9 kauban nato sa tuang istasyon na tuang station manager sa DYH Chairman Cebu si Attorney Rufil Fernandez Banyok nga matud pa nimo kaganina dugay na gyud ka nga nagsunod ani ni Attorney Rufil. Good morning, Attorney. Hoy, good morning, Tay. Kumusta? Kailan ba ka nako, Attorney? Nakalimot ko. Wala na ko ipakita imong naong tibok. Alpon
At dito pa ka sa lain planeta. Oh. O katong kay imong programa pabugtaw sa kamotoran. Dito sa Pikas. Unsa man tong istasyonan na gani? Dila to la kulay play. Dahil po kay sa lain planeta. Sige. So dito pa ko. Benganli lang sa planetahe ba eh? Bumbu radio. Bumbu radio. So naminaw na kanako dito sa una. Naminaw ko. Tune. Human sa bumbu radio. Diin man ko ni Padong be. Des sa DHP. Adto pa ko DWS sa GMA. Niabot ko DWHP. Gigi ko ka, I'm not forget you. Turde kay ko ka nang sakop ko sa Katolik Petipinder. Maayo. Sa kada sok, amo na president it's for advisor. Maayo. Maayo day. Maayo. Unya unsa mang hitabo arita sa tuli kay kana bang Jesus Christ ba pag ika-8 adlaw kay bawo ka Petipinder maka. Pag ika-8 adlaw na patuli man to. Daman to templo. Nagisunod pa ko. Turde. Nya ano nalangan man ning imo unsa man kalakihan nga wa man ka mapatuli pagkabata. Unsa may hinungdan unsa may kinini ang istorya gyud. Dili ang istorya nato ni nato sa bata pa ko sa akong inahan og amahan wa man ko na patuli na sa diya na dako nako. Diya nako nakawadi ko tuli. Gawas na nahadlok pa ko nato kay pakang ko kurpa ko dahat may dunay pakang dako kayo turne. Pakang man. Nahadlok ko. Di ka dato. Hanto karon, ano pa papatuloy ko. Wa day kay laing mga igsuon nga lalaki. Anay ko igsuon lalaki da dire pan labo standby pod. Standby pod. Nya kanang mga igsuon nimo wa ka mudungan nila patuli. Puro na tuli atuli. Wa di sa una pagkabata ba wa mo magdungan na pagkabata. Wa idungan tuli kay mo tun sa ko sa ako may father mother. Okay, nagpatuli ka. Pila mag imong edad atong pagpatuli nimo? Kay kasagaran patuli bata, elementary, pero katong imo. School. Edad ba ko na to mga kuan turne ka ng mga 30 anyos? Oo. Kadto din pagka elementary nimo, eskwela man kay elementary high school nana, no? Wa ka sa una pagka elementary high school wa ka pa kasuwa ka mahuna. Wala pa. Okay na may libreng patuli sa una, unya wala day mayo kay wala ka sungog-sungugas mga classmates. Gisusubo ko atuli. Nya yun sa man nimo kung sungugon ka kay kana mga bugal-bugalon mga bata. Ginang ko to ring supot. Nya, baba. Gapailob lang ko. Pailob lang ka. Ang imo mga igsuon nga mga laki wa po ka i-pressure sa mga igsuon nga patuli na kinatuli na mi. Wala patuli. Ako na nakaguling yung desisyon. Mapatuli ko. So pagka 30 na nimo, ang una nimong desisyon nga mapatuli ka 30 anyos na ka. 30 anyos ko itong nagpatuloy ka, nawa madayo, kay nindagan ko. Nidagan na ka. Nga nung nidagan pagka 30 anyos, nga dako naman ta ka na. Wala kay dahil ko sa kurta, kahit kayo turni. Pero daghan kag nagian nga uyab-uyab po sa una. Nakaanak man gani ka, no? Hindi po ko, dili yung mga por ko, ubay po turni. Ubay po. Di magpahambog, no? Labi na ingana, parehan mo. Nga maayo magkam-explicar kay maayo magkas-Biblia po nanin kalakiha. Dili po may kumukuang. Patulapan, depende sa diskarte turni. Diskarte, So naka-uyab sa kam, atong ihapon imong uyab, daghan-daghan sa to. Mga tulo ra ka buok. Tulo. Alamang ka na tulo ka buok god. So kadtong pagkauyab nimo atong panahon na, kinini ang kay ang ato magud ni. So anong pagka-elementary nimo o high school nimo, wa gyud ka kuna-una og patuli. Wala gyud ko kanuna na ato ni. So kadto lang pagka 30 anyos na nimo mo na gito nga kinsa may nakadasig nimo atong 30 anyos ka nga mapatuli na gyud. Kato ako po makauban. Mga igagaw na ko. Mo ra po nakadaan nimo. So mga gagmay bata to imong kauban dito sa pagpatuli. Ikaw rin dako dito. Sila po. Ila ko gig nang matuli, lapo pa sa matuli kindagan kami tulo. Tulo mo kabuk nanagan. Karon kinya pagka panguyab nimo, musulti pagka sa mong uyab nga medyo pisot ka or wala na po ka musulti. Da na may bawa na turni nga supot ko. Ada na hibawan pero kuan gyud depende gyud sa diskarte, no? Bahalag supot basta kamaon lang mo diskarte mo na importante. Mo siya turni.
Okay, unya kini pila man kabuk imong anak gyud tay? Kato pagbuwag na mo kato iyang ko katong living partner ko buntis to. Oh. Nawata siguro buhi pa to patay. Awa ka kakita de sa imong anak ug maohon. Wa ako kita. Uy, sa to pa na ulitaw de ka hangtod karon di ay. Oh. Unya, labi na ron na tuli na ka mura og kumbati na rin kayo mang nguyab ng kalakiharon kay tuli naman. Ha? Oh. Pila man mo katuig nag-live-in adto? Mga kote mga duha ka tuig ito. Mga duha ka tuig. Oh. Oho. So mga duhaon ka tuig. So katong mo tay mo ikatulo nga uyab. Pero wag ito ikatulo ato ni. Ikatulo. Giun sa man yung pagpanguyab ka nang nahibaw naman ka nga supot ka diha, wa ka matuli. Pero ang babae po naghibaw ng pudaan nga wa ka matuli. Unsa man pag-discard mo dili sa ma-discourage. Dili. Sa paguyab ako to ni ang babae wa may bawa nga supot to. Oh. Pagdiha lang bawa nga nagkatipo na may mga tulo ka tuig. Oh, unya wa mo reklamo. Nga unsa man imong kalaki nga kumaday? Reklamo lagi. Oh. Kaya unsa man yung pag-explicar? Oh. Ginan lang nimo nga kuan, unsa man yung pagsulti nga reklamo siya nga supot ka? Yun siya ga. Ako patuli lang. Ako desisyon mo di ko patuli. So giagni ka to imong partner nga pagpatuli ka na, giagni ka. Oh, di mo dito. Mahadlok mo ko. Wa nimo ina nga ayaw nang dili ito usbon ang gihimo sa Ginoo. Bato gengnan kanang atuli. Unya. Kuaman siya, nagibigya wa bilak ka bimbiya mi nako. Kay usa po dator ni wa po ko'y trabaho. Muna ko mamasura lang ko. Nagpilya, data. So, unsa man gyud inyong gikabuwagan tungod sa imong pagkasupot adto or lahi ang inyong gikabuwagan? Duha, tuni. Una, panginabuhi. Panginabuhi. Supot. Ay kaduha supot. Pero ang nailain-lain nga kon. Katong mo to imong primerong uyab gyud. Oo. Mo ito, tuni. Ang ikaduha nimong uyab. Kato, kuara ba dalik ka kayo turni? Dali ra. O wa na makita pod. Pila man Kato duha. Mo na sagi. Asi pa dito na. Duha ka tuig mo atong unang uyab nimo, nya paminaw nimo do na buntis to. So posible na kay anak ato wala ka masayod lang gyud. Wa masayod to ni. Oho. Ang Lord Jesus na nahibaw na. Oh. Okay. So kini ni ang motoy primero nimo uyab, pa ikaduhang uyab dili kayo mo dugay. Oh, so one click anto to ni. One click. One click ra ang katong ikaduha. May ka mo explicar dagi unsa man imong pag-explicar to nga na one click man? Nanguya ko dito diskuhan. Diskuhan unya. Diskuhan ba? Kay ako na to sa batano sige mo ko soroy disko to ni. Unya ako yung I love you. Tubag mo sa I love you also. I love you to. Ang uyab na yon. Wala gyud kita. Unya unsa may gikabuwagan ninyo adto? Wa na makita. Wa na. Unsa man to nabutang dito og kanang kon unsa mo kadugayon? Pila ka kon mo? Ha? Pila ka unsa mo kadugay nga nagkauyab? Kato ikaduha. Ako ra ni ware sa wanto mo sa adlaw na to. Sa kaadlaw ra. Pagkaman buwag na dayon. Pero at least bisa pag usa ka adlaw, bisa magkasupot-supot naka kuan gyud ka, ha? Naka-smoke ko gyud bisag supot, no? Okay, nya katulo. Katulo? Awana kanang 1 month. 1 month. Unya, di man mo nakita po na itong ikatulo, wato may bawa primero nga supot po ka. Wato kay bawa po. So pagkauyab na ninyo, dito na nagkaibaw nga inana. Oo. Kaya gituwa naman ko sa tinuod. Unsa man inyong gikabuwagan katong ikaduha, kay katong patong primero ganinyo nagbuwag mo tungod sa panginabuhi o tungod sa supot. Ang ikaduha, unsa man inyong kabuwagan? Nangita maglain. Nangitaglain. Pero wala mo ingon niya buwag kay suko siya nga supot ka, dili mo, nangita maglain. Kaya na may sikan bathala. Na ikaduhang bathala, di ay. Ikaduhang bathala. Now, ang ikatulo, unsa man to ikatulo? Mo ikatulo. Mo na ta, ikatulo. Kaning usa ka buwan mo nagkauban. Katusa, duha ka tuig. Okay. Usa ka adlaw, kaduha. Katulo, katong 1 month. 1 month. Unsa may gikabuwagan niya sa ikatulo?
Amo lagi ito nga, ngitag lain. Itaglain pero wala dili ka wa ka buwag tungod sa imong supot. Di wala. Wala. So naigugma gyud ito nimo. Lahi kun tunga na kay wa man makwanto. Agibogang lagi ko to kay wa mo ko tanong panginabuhi god. Uso og panalitag nakatalong pagkag panginabuhi, dili rason ang pagkasupot, dili ta kabuwagan day unta. Kung sa pala to kay sige mo ko pas hindi mo ko kanot to ni. Unsa man ang PNB? Kada bang nakano sa balay ba? Pirming nasa bahay. Oh. Wala ka magkuhan sa may panginabuhi nimo sa pagkakaroon di ay. Karon is patuloy standby. Magkuhan ka kanang drive ba ka kadiha or bisan unsa imong panginabuhi? Drive betul kanang i-bike ba to ni? On, drive ka. Saling hatag ni load ako kanang i-bike ka madali sa kaluwisan. Wala wa. Paano ako mulit ako butilya o basura to ni. Aron buhi. Okay, importante ba god nga, siyempre kanang babae o manguyab ka panalitan, unang-una gyud anak dili na sa pagkasupot og makabuhi ka sa babae, okay na. So, mo na sur ang laki nga mapakpoy ko ibabaw sa kalubutan. Puro di malas. Okay, unya karon atong balikan no, giunsa man nimo pagkahibaw nga dunay premyo ang magpatuli? Dadungo ko sa Sibya sa Oh. Sa radyo na ako ano ko tani natsali lang sa ako sa among butang mayor nga ang maway ko no yung mga gansili ni laplapo nga support. Mga nadani ko. Pagdali ako, nilakaw husto tayo mong nga so lambay tayo sa husto nagakaw pa ko tayo kawa mo ko'y kwarta ipamiti. Lakaw ka? Oo. Layo ko yung magilakaw di ay. Pila may plite de unta gikan sa inyo padong dito sa Hopes Dome? Kuan kanang 13. 13 pesos. Oo. Nya uli po 13 pesos. Adili, gikan sa Solambay 20. Oh. Paingon dito sa Hopes Dome 13. 20 kapen. Oh, so nyo kay kwarta, baktas lang ika dito. Lakaw ko to di. So, pero imon to timan-an ang pizza o kanus ang pizza nga magtuli na. Oo, kapong. Naligo lang kadaan dito. Pag tuli, ingon niya kanang adlaw, ligo lang kadaan sa'yo. Ano, naparegister ko dito sa ako, dito sa Oslo. Kaya na may mga social, kanang medicine healthcare na tiglista. Nagpa-rehistro kadaan, sa wa pa gapon, naparehistro na kadaan, naguna-una nakagparehistro. Oo, naparehistro ko daan na. Kanus amang ka nakaparehistro? Ha? Kanus amang ka ito nakaparehistro? Ano ito na gapon? Aw gahapon na ka nakaparehistro na tuli na yun? Oo. Oh, so pag-abot ni mo sa Hopes Dome, rehistro ka niya, patuli na yun ka? Diskanso po ko mga 5 ka oras. 5 ka oras na eh. Wa kay kauban dito, wa ka mapauban nga, uban ko kay patuli ko, ana, wa ka? Ako, igagaw na ko, kanang nagtrabaho sa kanang social healthcare, may advice ako, aming tabang ako. Oh, okay, so mo nang pero naligo na kadaan sa inyo, pag gikan nimo? Aligo ko, tuloy. Okay, aron nga, kon ba? Oh. So pag abot dito, wa ka magduha-duha nga madayon ba ka og patuli o dili ba? Tuloy kay daan ako naglaro nga. Nagdaan ako laro nga magpa-circumcision. Di ko kay ba't mo? Kasi ako mo nga sugsugong supot. So, pero unsa man gyud naka-trigger nimo gyud? Unsa man gyud naka-aghat nimo pag nga mapatuli ka? Ako ko kuan ni ahong nga way lapo gan tildi na plap piso kano piso. Nya tinuod na nga kanang aron nga makabayad ka sa mong kuryente kay dugay na ka naputlan. Usa ka tuig ko naputlan kuryente na kuryente tuli. Hanto sa inyong stasyon ako imong stater po ako ka pamati susa ka tuig kapen. Uy. Minaw na kasalingan. Dahil sa kusoon. O si Maigsoon. Karon kining 20 mil nga imong nadawat. Pag abot dito, patuli na ka dito. Unya, unsa may mong gibati pagtuli nga gwapa ba tong nas nga nag-assist nimo? Magato na gwapang nas kanang turni kay basta matulen ko ma-circumcision ko turni. Oh. Okay. Kung makuha to nas kay bahala makita kung sex organ. Oh. Bahala na lang, basta importante. Gisu akong siya, ako lagi ligo. Oh. Pero kibaw ka nga gwapa tong nas nga nag-assist. Nakita man nakuha man nakit mo siya man nag-assist sa doktor.
O unya mayo kay pag assist niya wala ka makuan. Okay na nimo. Wa to ni. Kumbati na, no? Nya okay ra ka nga daghan mga tao dito nagatang. Adili para man to ni kanang ang nyadto dito ang mga kuaraman mga kabag team ni mayor kanang congressman Hongchan. O kabag dito, mo niya to. Mo dito kuan. Diha ganing mayor. Asa may nagtuli dito katong lalaki, asa mo to picture Ralbe? Kadang ambot. Kaning laki, mo ni. Mo ni nagtuli ang laki gyud may nagunit sa gunting. Mo nagkuan to ni, nag concession ko to ni. Kining babae mo ni kupot sa imong kuan dito nga aron matabangan og ma-assist na. Usa po na to ni. Sapod. Usa po na. Wala po kamo kanya iyay kagwapa ra ba ning nas mo ni kupot ra ba sa atong kuan ko to ni kay basin basin niya nga makunan niya ba sa mayor nga kanang congressman ba mabahagi bulbugal ba. Oo. Unya wa ka mo bati kahadlok gahapon sa pagpatuli iyay gunting maninggi gunitan. Awa na ko bukan I'm not that to ni kay dana mo ko nagkuan nga mo patuli ko to ni. Oo. Unya pag humagtuli gyud unsa man kon gi nadawat mo kwarta rayon. Tunulan ko sa mayo kanang congressman karon apan dili man pong ingon nga nagapas ko sa premyo kanang ihatag kanang tuli. Ang bisag wa pa ihatag akuan 20,000 dagi ko magpatuli. Dugan ako nagplano na plana to ni. Pero samot na karon nga na 20,000 gyud, no? Kaya bisa dugan na mo ko naglaro na to ni karon na nato man. Kaya na god. So kisa nagapas ko sa dunoy pabuya 20,000 kay mo po na kwa po sa mayo congressman si Hongchan. Mo ni ko na ko nga dunay tagad 20,000 mga 20,000 senior citizen naman ko. Oban 30 naman to. 40 tawa 10,000. Pwede din na mo ako gapas. Basta kay importante natuli lang, natuli pa nakakwarta pa, no? Wa pa gyud ko makaabas ko kwarta. Bisa ko pa ibay to magpatuli ko di ko kita punta di sa muslingan. Kana gyud para kuan. Nya usa karon nga natuli na ka wala ka mati sa imong tuli. Adi sakat hapdos ka ba tuli. Hapdos gamay. Ikaw ra pag uli nimo sakay na ka kana naman kay kwarta. Dili gi napakya ko resiko kanang 1,000. Kayo pa uli. Pakyaw ka. So, unsa may imong gamitan ang 20,000 ni mo ron? Kuwan pa eh. Kuwan ko na sa buwan po. Dahil sa kurinti ito na. Kuwan ko na ito na. Kaya napay multa ito na. Unsa man multa? Nay multa sa kurinti? Ha? Napakay multa di ay? Napay multa. Burak. Mabot na mga 25,000 ito na. Uy, wala kay plano nga. Kuwan, unsa may panginabuhi ni mo? Palit ni mo og kanang sikan-sikan baka diya. Ano na? Tigbasura. Usahay mo trabaho construction. Okay, mo na importante nga na kay kasustinir ka ba sa imong inadlaw nga panginabuhi? Mao lagi mura ako pa mura sa manok di mo makatuka. Bisa ko rosa to ni nagisog po ko to ni. Bisa ko rosa kay kumakao ko to ni. Mao gyud. Nasa magsuon po nako mahatapod. So karon at least na naman yun, tuli naman yun ka. Sa may mga plano ni mo sa pagkakaroon. Wakay plano nga mangitag chicks na ron, tuli na ba? Wala pa maayo na to ni. Ha? Mangitag ko plastic mga basis ko na po. Okay, ingon na ba? Mga apply ko. So, unsa na may mong gibati ron nga tuli na yun ka? Murag, mga silingan, masigsungog dugay panahon nga murag atong gilum-luom. Sungog-sungogon. Karon tuli na mo yun. Very happy. Very happy na yun ka? Kumplito na yun, wala na yun manungog ron. Awan na. Tuli na yun. Kapatay na kong tao din iros pa na kung guwapo ko magtuli. Sakto yun ang kuha na. So nya sa man karon nga natuli na gyud karon sa plano ka nga mangitag imong kapikas kinabuhi og maminyo na gyud ka ani di na siguro kabuhagan gyud kina. Di po ko siguro putuli kay labi standby ko. Wa pa babae ti mo ko nako kay labaw ka ng babae nga high class ang ngita mo gina dunay tarong panginabuhi. O mangita kag panginabuhi para doy babaeng mosugot sa nimo. Nya dugat ta ha. Mangita kag panginabuhi, makabuhi ka sa babae nya mosultian nga tuli na gyud ka so kang masugot nimo na. Ang mga play tuli, ang mga uba dili dawat sa mga senior citizen kay dili ko no ka
dili ko do kakap dos andanas nga kan masa ba. Oh. Mao na ko kasuay na. Oh. Nagana lang sila ba? Oh. Sa construction unsa may imong trabaho sa construction? Helper. Ha? Helper. Ka. Oh. Oh. Wa ka magkuan, trasika diha, wa kay trasika diha. Ay, ano siya sika na ko. Dili siya sika lang mo mo nito mga kwas-kwastek. Importante gud na nga na kay panginabuhian, may makabuhi kasi mo kaugalingon. Unya. Kanang mana pangnibuan ako kanang turne. Oh. Oh, kay mo na importante so karon unsa man kuha nimo ikaligo og dagat na dito humol dagat nimo nga kanang bago man kana tuli. Amay ko imo ko gi-advise an turne. Oh. Remember nga iligo dagat eh. Oh. Pero wa pa man kang plaster, na pa man plaster kay gahapon pa man. Awa ko gapo kay kapoy ko turne. Unya usa gitagaan kag tambal libre kag nga mga pain reliever niya. Tambal turne ya, kan amok sa silin. Amok sisilin pila man ka adlaw nga tumaron? Kadadlaw mo ko na turne. Kada adlaw. Pila ka adlaw nang tumaron? Pila may gihatag? Libre man ang tambal nga gihatag. Tulo na klase, duha ka klase. Duha ka klase. Nya kano sa man tangtangon ang plaster? O kanang 7 weeks. Ade 7 days siguro. Oo. 7 days side ko. 7 days day. 7 days. Doon lang makagdagat na inyo or layo ang dagat? Lalayo to na eh. Layo. O ikaligo na mo dagat dito para maayo og dali. Wala ako pita na ko ang tuli. Oh. Unya ingon sila nga kana kunong bago matuli subahan. Balik way bayad. So, amo ta dapat mamati sa imong tulmano, stay to the usan ako mati. Mayo. Happy home sa Cordoba, daga kay namati. Oh. Mayo. Kada imo mga igsuna namati po sa tong tulumanon pirmi. Namati sa asaw kay gago, namati. Oh, mayo. Astila no. Kinini ang mayo noon kay at least nakuha na ka. Let's be. Oh. Yeah. So karon medyo nindot na kay lakaw-lakaw lahi ang imong gibati karon nga tuli na gyud ka og sa una so pa ka matuli. Kanang mga hata kanang lugluag dugan kanang lugluag dugan turne. Lugluag gyud no kay dugay ko kanimo gihambin nga naay mga tawo man libak, naay mga tawo nga manungog, naay mga tawo nga kadabang laig tinan-awan nga pisot nga na. Pero karon tuli na gyud no? Katibitaw kanta bitaw sa kwan katibitaw Boy Scout ba nga? Manoy, Boy Scout na ko, manoy. Di nata, di na, ligo na ko. Sige, so, katong uban diha nga mga senior citizen, nga wa pa magpatuli o katong mga dagko na gidad, unsa may imo ikatambag nila? Patuloy na mo. Ay lang pagapas ka doon ay pabuya. Kay ako, sa way pabuya, mudaw, patuloy din po ko. Daan na sa ko, sa una. Mo na importante, no? Sige, so, sa atiman na lang na imong kuhan diha para maayo na kagdali. Onya. Ako ni kuhan, tatakuhan turne. Huwag na dagat. May pais, nasus. Kuhan turne, taas naman yung mugranggo na sa stasyon na station manager naman ka. Puribuyag, no? Sa dito, sa laing planeta. Reporter na. Dito ko kalimutan mo turne. Mayo. Kay tigpaminawan na ka nakodaan dito pa sa Bumbos, una. Mayo. Kay ang kana bang ang biblical manggod niya kuan manggod siya ang atong Jesus Christ bitaw nagpatuli man ikawalong adlaw gihatod man sa templo gituli man sa dito mo may tradisyon sa mga Hudiyo. Bisa ka to si Abraham attorney. Abraham unya mo lagi ni nganong nalangan to imong patuli sa una hadlok ni ka sa una pa. Okay. Kuno kay nadlok ko to ba? Afraid. Plano nimo karon gawas anang 20,000. Unsa man gyud karon nganong sa una hadlok man ka sa una nganong karon wa na man kay kahadlok? Wala ko madlok kay naglalagi sa sugsog. Sige. Sige. So salamat kayo kinini ang kining tay salamat kayo sa paghatag panahon nato sa DYHP o sa IFM. Sige. Masara no ko sa inyong stasyon ya, makalugar ko. Suroy niya pohon. At least ko na. Sige, okay. Sige. Sige, Idol Tweety. Yes, Tatay Nilo
Rufil, so mo to si Tatay Alfon na ni Rufil nakapangita gid taon siya og kaisog na gyud. Kaisog gyud. Nakapatuli na gyud din taon sa ni Rufil. Stilan. Dasig na kay ni siya makapangitag chick. Sige magkatawa ni Rufil. Oh, smiling na kay tatay. Namo ko'y kanta si ko na, magsugban man siguro to nga katubang ingon nga kuan. Ikaw ingon, ako pisot, maong ikaw dili sugot. Ave Maria. Tawa tatay. Kani sa uban na ni Rufil. Hain matuto ni tatay nga. Kanang gilion daw daan para way mahay. Pero so far ito ni Rufil, maora na ang iyahang habig pod sa iyahang pagpatuli karon nga nakadesisyon na gid in taon sa ni Rufil. Karon makaligo na gid sa dagat ni Rufil. Oh, ligo na dagat. Ayun. Ay dayon. Abi. Mabot bayo ta mabot yung kandire. Tumunay siya ato ni Rufil. Dinhi na lang nauban gyud nato si Tatay Alfon og ang iyaha pong mga kaigsuonan dinhi nga pagsud pa lang nato daan diri sa maong lugar ato ni Rufil. Galanog-lanog na gitad. Wa gyud baka kato ni Rufil nga mao gyud ilahang gipaminaw po dinhi nakapalibot. Pastila no? Lagi ato ni Rufil kuan kayo nindot kayo sa pamati. Nindot yung pamati ron nga at least nakuha na gyud gaan-gaan na yung paminaw gyud ron. Sige, Idol Tweety, porbida. Yes, ato ni Rufil. So, dinhi na lang mismo nagikan sa Daplian sa Lapu-Lapu. Kauban nato sa Orman Patrol and Speed Pilot Idol Double D. Kini ang Idol Tweety Saya sa 93.9 of DYHPR man Cebu Tatak R. Amen. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide.